Yabuhi! Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa gugma, mingtulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Asawa, gaanda maghigugma sa yambana. I am a woman in love. In love to my husband. Halos tanang gusto sa kumbana, ako yung ginahatag kaniya. Oh, I'll give you a lot. Kung unsay ikalipay niya, mausay ikalipay nako. If your happiness, okay. Open happiness. Happy, shalala. It's nice to be happy. Tawagan na lang ko ninyog Merlita. Just call me Merlita. Taga Jade Valley, Davao City. From Jade Valley, Davao City. According to the rules, I came from Jade Valley, Davao City. Nakakuha po kog nindot nga luna diya sa may mintal. Yes, I'll grab one of the beautiful place here in Mintal, Davao City. Aban mas gusto na ko nga simple lang ang among pamuyo. But you know, to tell you honestly, I want a simple living. Dili halata nga natay kwarta. Yes, that's true. Pero naagdi ay. But you know, we have a lot of money. But you think, no, we're not money? Come on, that's the big mistake of your life. Sa madaling salita, negosyante mi, Dolanday. Shortcutly,
Yes, we have a lot of money. And take note, don't assassinate my ability. Ginahatag na ko kay Undoy nga kung bana ang tanang gusto niya. I'll give a lot, my husband Undoy. Maski unsay ang gusto akong ginahatag dayon. Yes, Undoy is want the shoes, or want to buy the shoes, a car, a lot of, things, a lot to do. Oh, I'll give you, I'll give my heart to you, Undoy. And, yes, that's true. And take note, don't assassinate my ability. Balik na yun. Buot na nyo ka nga bonay bago na ko na-discovery nga in-English. Ano sa day, girl? Apan, kung ginahatag na dayon mo ang tanan, dili po dahi kini maayo. Correct, that's true. Hinungdang nagsugod kining kapnod sa akong kinabuhi. That's why this is the starting of the stand-up of my life. O gini, angay tabangan. And this is what happened. Mahal ko. Namali ka, mahal ko. Guol ko ani kong cellphone mahal ko, nagasgas man. Mag-uol man ka naman si Bag-orgay na ako nag-ipalit kahapon. Nangatota dito sa kuan, nangatotag Zimol. Unya ka nagasgas na. Ano, nagasgas man namin. Ito lang lang. Susoy sa kilid na may gasgas. Ano, di ba na maklaro, oh? Hindi ko ganahan mo Punta ka na nag-sticker sa kuan, oh. Tara lang, punta. Sticker, sabi sticker diyan. Nalagay sticker, punta ka na. Reflector, tatang reflector. Balo ba ka basta na igasgas ang cellphone ko ganahan mo gamit. Is din ni. Niya. Sabay na lang po palit o bagong sapatos kay naibagong gigawas karon si Lebron. Lebron James, saan? Sige na lang Lebron James, ano eh? Saan na eh? Sige na ba? Palitin ako bago. Sige, mahal ko. Picture dito ka, ato dito sa mall ka. Picture na nako. Sabi. Muna, Uy. color blue. Kaya, apilin na lang po itong medyas. Sige. Ikaw ba? Ikaw na lang palit ito. Mahal ko kayo na. Asikason, saan ako atong delivery karon? Sige. Palitan ta ka karon, ha? Kasi size ni mong tail, size 13? 11 ra. Grabe ko kayo. Sorry kayo. Punya, wala ka wala na ka. Sige. Saan man ni be? Sige na kayo. Sige na, dito ka palitan. Balik na lang. One shot kill, one na. Sige. Mahal ko. Ang kuhan mahal ko. One shot, one kill. Sige na. Isa kay. Ang delivery ba? Lain na. Oh. Ano? Sige, deliver na na. Dire. I-deliver na na. Sige na ba. Sige, maapas ko na. Apas ko. Sige. Bye. Saan man yun? Alam, mangyapid ni. Ang isda, i-deliver na. Sige na, magtun ako. Mahal ko. Balitan na ko, ha? Ito nga nga. Kawawan sa taan sa mga... Meron ko yung tao Bago na akong pa-cleaning aircon na ni. Igang yun ay. Overheat ba sa taan ni? Uy! Sige. Magpailis ko sa kinan sa kong kumandar, ha? Hindi ka igangan. Anak ba? Wala kong gusto. Ay, basta, ibigay po na kong gusto.
bracelet o nga. Gold-plated. Dili na pang gabi ilang ka. Dili pang gabi dito na ako nagipalit sa Hong Kong. Katong nabisita ni Hong Kong. Pag-ilis ng sakyanan, uy, kanang kusog mo dagan ba? Para yung kaso por kaso, di tayo maapsan. Bahala, di ba? Dito bitaw may, kuan? Dito bitaw may Thailand. Sus, ka nagbabae dito eh. Kaya tanaw po kang nagbabae po! Wala, iniingon naman ko. So pagtanong ako yung wala kong commander. Anak ka! Nga ako, wala man akong mag-yunaon na! Yunaon na tikag idalang tikag pasalubong, bro. Kitchen na po! Sige nalang kitchen! Kanatong layo lugar kitchen! Dili ni kitchen eh, na po niyo, papilit sa ref, oh. Anak ka! Please, na kay Bill, dito na nila may pilit imong bill sa kurente o sa tubig. Di na ka malipat, nung samang ka. Kanya, wala na rin ba kuya allowance? Dumagan ko na ito, pagkani, tanong sa... Hindi, hindi na lang tagal paborito naman ang biskutso. Klaro, ganahan dyan kaya siya niya kung gipalit nga kung ano cellphone bagong sapatos. Gwapo kanyo. LeBron James na mic. Mahal ko. Namita na sa ko na yung mong style yung mga bubuhot-buhot. Pangka na kaya yung pattern. Dara, yung cellphone ni mo. Ano siya? iPhone 20. Ipakos ni mo sa liyog ni, ha? Sapatos, Okay ko nindot kayo na, may midya sa kadusina, nakapalit ko niya San Pedro ka ng, nagkano gani, ng 200 gani niya. Butan na. Mangka, paningot mangka. Pag-trip ko na ang gutsi. Ano ba trip pa kanil mong kutsi? Sa problema na yung kutsi diya, kamako pa anak, kaysa kanila pa ito naging palit. Pag-o, sakit out ang aircon. Igang kayo. Ipayo na ito ng aircon. Ay, problema ba na? Paayo na ako, nag-ipa-check up na ako na dito. Wala. Ipayo na ito na dito sa amin ko ni Biniboy nga katong mga dariton kayo, katong diya sa Ladinis, sana? Dinis may paranom. Gidala na ko na dito ka, Dinis Piparanom. Wag yapon. Sama na ay. Dala na ko na kang Alpedo Suko dito, wala. Wag yapon. Niya, sa may mong plano ana, balikan na lang nato na. Ligyan na namang may magilis ko itong Tremontero. Sure na dyan ka na. Alam nga, naglagot ko. Napay sakyanan ako, pati hinay mo dagan. Kaya nabiling na itong isa ka listahan dito. Gigukod na ako, wag yun. Ano na ako, upset itong... Sige. Magpalit Naka-Tremontero po ko. Dali, upsa nung tato dahil. Magpalit ato Trey Montero, ha? Aputi, mga kulor. Gusto niyo mga kulor? Ano ka ng puti? Aputi. Gusto niyo katong kuhan lang. Gusto niyo katong na kamera sa loyo? O, kana. Na sensor? Oo, kana. Kana? Oo, kana. Kaya pag automatic, pwede sa di mo manual ang kambyada? Oo, kana. Sige. Palitan ka. Unya, manakaw ko. Salamat yung ganyan mo. Unya, saan ka na? Saan man eh? Mang, yan ang laki. Kapoy Lain na, gidanan. Nakadlang. Ay, di na lang ko mapalitay. Di na lang ko mapalitay. May maligo sa ko, sumukay na ako. Maban ko. Tagan ko tos punong pwedeng kuha nag-isda dito. Aso sa Ay, mga bulapot ko. Ano rin ko man mga dari, lami? Sir. Ay, boss. Oh, sekalibo. Sekalibo. Pangita ganun mong ma'am. Kihagid ane. Mamakak na po. Pangita mong ma'am, asa ko. Mamakak. Ingon ako nga nakikikuha ka kliyente. Simba ka. Simba. Nagpakan sa simbahan. May meeting. May meeting. Okay? Okay, kayo doon nga kipunay 1 pod, 500 ya kay. Dara 500. Oh.
Ayos. Tuig, asa ko? Nasimbahan, boss. Naikuan, ato na, klinte, ana. Meeting, ana. Ako na bala dia. Stilan. Ano ha? Stilan ninyo. Banal mo na ha? Ayun ako nga, nagdakop kag pabo, kay ihaw kag pabo, sa mga kada. Kasi ikuan nila ni, Ang importante, asa ko. nasimba. Muli na po gusto nyo. Pag mangita ha? Nasimba ka na kay klinte. Ana. Meeting. Ano ha? Boss, pwede, boss. Tingin, pwede, boss. Sa bawiyon ko na lang na. Kasi bawiyon niyo man eh, pag mangutanan si mama. Pila rin pag yung ako nga nilakaw ka, nakaikuan sa man. Pabado daw. Asa ko. Nagsimba, nagklinte, nagmeeting. Yes? Asa na ito mga ilaga dere? Uy, ma'am! May muntay mo dyan, ma'am! Asa na ito mga ilaga dere? Kuwan, ma'am, nilakaw! Simba! Nagklinte, nagmeeting! Sige, alimungawan man siguro ni. Sige. Ato sa ko dito, Iksan. Isa na ko sa mukha ni kaya maglain yung utok ang tahanan. Tadam! Uy, Mahal ko. Kanindot sa kusakyanan bag ko. Dili na siya 2.0, 2.5 na siya ha. Pero puso kay na, nindot ka na kay nanay kamera sluyo, niya paguman, ka na automatic. Pwede na siya may manual ha. Imo na siyang samlat naton si Lalom. Hindi mo siya kamot. Mahal ko ako sa irontes ha. Muban ko, mahal ko. Ayaw pa ko yung irontes gani. Di man ako ma-feel ang bounce na akong naghanta. Mas may man ako sa isa. Ipistingan ako boylo. Mahal ko, ayaw. Mahal ko, boyluhan ako. Kaso por kaso mo unsa, madamay ka di ko gustuhan na. Ako lang sa testingan sa anak ko niya, okay? Balikan di ka kaligodan, ha? Kana. Sige, mahal ko. Kaligodan mo. Tuyo ko diversion nga. Sige, mahal ko. Hoy, pag-amping ha. Balikan di ka ng kaligo na daan, okay? Ang airbag ka na, ako makinagbag na. Kaligo na. Ang malitbag may tawagan na. Kaligo na. Bag, sige na, bye. Madami na naman ito gawin, Tis. Wapa magyapong kabalik. Garnap naman siguro ito sa kanan na to. Ano ba gagamit ito getaway vehicle? Tawagan ako, Ben. Siyempre. Diba, hilong kayo, walang tayo gisakyan, di ba? Ay, ako kayo na nakasakay pa. Ikaw na ginapalangga, hindi ka. Kunya, wala kang kitong-kita. Ay, si Scott. Tanawan ni Scott ka, nanawag na inuun. Isasang ko cellphone ko, itong sa nakang. Pag inahin mo disgrasya, ganita na. Hoy, nagkabaw ni Tabok!
Agoy, sakit kayo kong tiil. Dugay kay ka mahumanog kuan. Dugay kay ka mahumanog ka Rontes. Asa man ka Rontes tinapawan? Ha? Ha? O yan, nabangga pa yung kakabaw. Nabi ako'y nadunggan, ha? Ha? Tawag, ang pulis ko. Tawag ko itong pulis. Les! Les! Oy, Mrs. Interviewon sa nako ning imong bana. Tinuod ba ning han? Paspasan na nako, ha? Do, so ka tinuod nga na kay kauban babae. Agoy, sakit akong tiil. Pagtukan. Mang, isa ko pa imbestigahin ron. Hindi na magkarit. Dili kay di naman makuha rin sa mong report. Spot report na mo, ha? Kay Ako ra lagi isa. sa Ako kuma, ra lagi isa. unya nga nung higda man tong isa ka bangko. Tuyo na ko ito. Kikikot akong cellphone. Ako ra lagi isa. Unya maghigda din ang isa ka bangko dai, kana na sa passenger seat. Ha? Ako ra lagi isa, mang. Ipatawag na itong sunod na lang. Sige. Mrs. Bukawas sa ako, Mrs. ha? Kaya galibog na ko, ani. Sige, Les. Karon. Saan man nato ni? Ako, sultihan ta ka. Masakpan lagi ka na ako nga nakay babae. Tantaron magyuta ka ba? Sa pag mamatay ka niya, pag humanay magdol-dol ni mo nga. Ayun, papapapa sa imong lungon niya, pawan. Kung ason ta dyan ka sa lungon ba? Tantaron magyuta ka ba? Sige. Sakpan lagi ka na ako, bantay lang dyan ka. Hi, Ma'am! Aksyo ko kakulpa ni ko na dahil. Ikaw may piti? Ikaw may piti? Yes, Ma'am! Asa? Lingkod. Sorry, ay, may problema? Lingkod. Ikaw, ayuhan ni ako ang bana, ha? Ay, may problema, Ma'am, eh. Mahal ko. Pag tinarong yun, kung di ka magtinarong, gabsun ko na ko na imong tail ba? Ha? Magabas ko ni ba? Talawa lang. Lagi magtinarong na lagi ko. Sure ka? Lagi. Promise? Promise. Lagi ako. Daga na kay kang utang sa kuha, ha? Pag-runtis niyo, pag ipaligo pa ko ni mo daan. Wala ka dito ni mo, wala mong dito ko ni mo bisbisi taon. Lagi. Ha? Ang na kaya akong koto-koto. Ikaw, ayuhan niya akong bana, ha? Okay, Ma'am, may problema. Sige. Sir. Sir, David. Eh, takilit, please. Sige, David. Sakit kayo. Okay. Kani. Anya. Okay. Sige pa, takilit pa. Ay, sakit kayo na yan lang. Okay na, sir. Magwanta lagi na nimo. Sige pa. Bisa. Ano man? Dito na ta sa extra bill. Puya. Ikaw, kid, sir ba? Ay, ko pa inanak ko. Piligi bayad sa komisya si mo. Dublihon ko na. Sige na. Sir ka. Sige na. Mara na makaayo na ako. Kanay lutilot din ako maayo. Na extra na kung kailangan. Amay tandaan. Sige na. Oh my God. Talaga yung... Kulang man ni. Kakap. Dali sa... Dali. Sir. Bes! Tawag mo! Bes! Ako may kulang ko tawad pas. Desmil. Alam na ka nakin. Ito nun sa nandusmil mo. Masyar pag yun. Ihatag ng dusmil. Dra, 2 mil, oh. Salamat. Sila na putana. Yung lagi sila. Dali na tuloy. Sir. Boss! Ay! Abali ni Papos. Kailangan ni Surat ang dusmil. Ay! Sir, ang kid mo. Ay! Sige, boss. Abante. Ay, inanak. Ay, Kailangan. ikaw pa. Papa ni Surat. Ay! Ay, kibay. Sir. Man, Ma'am. wak pinakita. Si Bata. Agoy akong til. Agoy. Ay, sig atik-atik dyan. Ha? Ma'am, mauna na ko, ma'am. Agoy. Hoy! Katawa na yun, harap patik-atik. Katawa mo rakang aning, ka na mo rakang aning. Agoy na. Grabe ka, pati piti imong gipugsit ni mo. Wa jud kay, liso na kay lakaw dito.
Grabe dyan mo ka. Sakit kayo mga. Grabe dyan mo ka ihas, oy. Usa na. Unya, ang tarong asa mo itong pinuti nila. Ayaw mo. Ang tarong taka. O, tanawa, makalikod. Makadaga. Ay! Ay! Tanawa, balik na rin! Onday! Balik na rin! Tawanan ka! Wadyo kay Clara, tawanan ka ba? Labi na sa kanan! Pertigid ka ihasa kong bana. Bisan ang nagtapiang ng karingga ng gihapon. Saan naman lang taon na ako ni siya, oy? Uningon pa nga nagbago na, bago na po na diskarte. Gigrounded na ko kung bana. Wala ko taging sakyanan, cellphone. Akong gipatrabahuan sa iya, ha? Kung sa may gusto niyang makabot. Hangtod nakakaton na po din taon. Nakita niyang lisod yun ay mangitag kwarta. Nagmantiner na lang siyang multicab karon. Pero bisag nagmulticab mo hapit ng yapon. Pero at least nagbago na gamay. Hindi na siya para sa unang spoiled kayo. Nakakaton ako nga dili-di kinahanglan ihatag ang tanan. Para matuto ang isa katao. Daghang salamat. And more power to your station. Kini niyo suwat magtatampo. From Jade Valley, Merlita.